Series kini sa kinabuhi ni Abraham. Ay sa Genesis 12. Ningon sa dire. Ang pagtawag sa Dios kang Abraham. Unya miingon ang Ginoo kang Abraham. Biyai ang imong nasod, ang imong mga kaparentihan ug bisan ang panimalay sa imong amahan. Ug lakaw sa dapit nga ipakita ko kanimo. Himuon ko ang imong mga kaliwat nga usa ka bantugan nga nasod. Panalanginan ko ikaw og mahimong bantugan ng imong ngalan. Pinaagi kanimo daghan ang makadawat sa panalangin. Panalanginan ko ang nagapanalangin kanimo. Apan tunglohon ko ang nagtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanang katawhan sa kalibutan. Busa mibiya si Abraham sa Haran sumala sa giingon sa Ginoo kaniya. Nag-edad ni adto si Abram og 75 years old. No? Miuban kaniya ang iyang pag-umangkon nga si Lot. Gidala usab niya ang iyang asawa nga si Sarai ug ang tanang mga kabtangan ug mga sulugoon nga natigom nila sa Haran ug nangadto sila sa Kanaan. Pag-abot nila sa Kanaan, may padayon sila hangtod nga nakaabot sila sa dako nga kahoy sa Muri didto sa Shechem. Natong panahon na didto pa magpuyo ang mga Kanaanhon. Unya nagpakita ang Ginoo kang Abram, umiingon kaniya, ihatag ko sa imong mga kaliwat kining yutaa. Busa nagbuhat si Abram og halaran alang sa Ginoo nga mipakita kaniya. Gikan didto mibalhin sila sa kabungturan sa sidlakan bahin sa Betel. Og didto nagpatindog sila og tulda. Natung-an sila sa Betel nga diha sa kasadpang bahin sa ilang nahimutangan og sa Ai. Sa sidlakan nagbuhat usab dito si Abram og halaran og misimba sa Ginoo. Nagpadayon sila sa pagpanaw paingon sa Negev. Miadto si Abram sa Ehipto. Unya miabot ang dakong kagutom sa Kanaan. Busa miadto si Abram sa Ehipto aron didto lang una mupuyo. Sa nagkaduol na sila sa Ehipto. Mingon si Abram sa iyang asawa, Sarai maanyag ka nga babae. Makita ka sa mga Ehiptohanon mo ingon sila, iya ka ng asawa. Unya patyon nila ako ug ikaw pasagdan nga mabuhi. Busa ingna sila nga managsuon kita aron dili nila ako patyon ug hatagan nila ako maayong pagtagad tungod kanimo. Busa pag-abot nila sa Ehipto nakita tuod sa mga Ehiptohanon nga labihan kayo kaanyag si Sarai ug sa dihang nakita siya sa mga opisyal sa hari gisuginlan nila ang hari kun unsa siya katahom. Busa gidala si Sarai dito sa palasyo. Tungod kay si Sarai maayo gayud ang pagtagad sa hari kang Abram ug gihatagan pa siya og mga karnero, kanding, baka, asno, kamilyo ug mga sulugoon nga lalaki ug babae. Apan gihatagan sa Ginoo og malakalilisa nga sakit ang hari ug ang iyang mga sakop sa palasyo tungod kang Sarai. Busa gipatawag niya si Abram ug gipangutana, unsa kining gibuhat mo kanako? Nganong wala ka magsulti nga asawa mo di ay siya? Nganong miingon ka nga magsuon kamo? Di gikuha ko hinuon siya aron mahimong asawa. Ania ang imong asawa, kuha siya og panglakaw na kamo. Unya gimanduan sa hari ang iyang mga sinaligan nga papawaon sila. Busa gipabiya nila si Abraham ngadto nga dapit uban sa iyang asawa. Dala ang tanan nilang mga kabtangan. Gikan sa Ehipto miadto si Abram sa Negev uban sa iyang asawa, dala ang tanan niyang kabtangan ug miuban usab kanila si Lot. Adunahan kaayo si Abram, daghan siya og mga hayop pilak bulawan. Gikan sa Negev nagbalhin-balhin sila hangtod nga nakabalik sila sa dapit tunga-tunga sa Betel ug Ai. Diin nagpatindog sa ilang tulda kaniadto. Ug diin usab sila una nga nagbuhat og halaran og gisimba pag-usab ni Abram ang Ginoo dito. Si Lot nga mikuyog pagpanaw kang Abram adunay usay mga kahayupan og tulda ug tungod kay labihan na kadaghan ang ilang mga kahayupan ug uban pa nga mga kabtangan, dili sila mahimo nga mag-usa sa pagpuyo sa usa ka dapit.
ang sabsabanan dili paigo kanila. Tungod niini nagkaaway ang mga magbalantay sa ilang mga hayop. Niadtong panahon na ang mga Kanaanhon ug mga Perisnon nagpuyo pausab niadtong dapita. Busa mingon si Abram kang Lot, kita ang atong mga tawo dili angay mag-away, kay parinti kita. Ang maayo niini magbulag na lang kita tungod kay daghan pa man ang dapit nga mahimong balhinan. Pagpili kon asa nga bahin sa yuta ang imong gusto. Kung sa wala ka nga bahin, sa tuo ako. Kung sa tuo ka nga bahin, sa wala ako. Mitanaw si Lot sa palibot ug nakita niya nga abunda sa tubig ang kapatagan sa Jordan hangtod sa Zor, sama sa tanaman sa Ginoo ug sa yuta sa Epto. Sa panahon kini nga wala palaglaga sa Ginoo ang Sodoma ug ang Gomora. Busa gipili ni Lot ang tibuok nga kapatagan sa Jordan ug mipanaw paingon sa sidlakan. Sa mao nga paagi, nagbulag sila si Abram. Si Abram nagpabiling sa Kanaan samtang si Lot dito mupuyo duol sa mga syudad sa kapatagan. Gipatindog ni Lot ang iyang mga tulda duol sa Sodoma. Ang mga tao sa Sodoma labihan gayud kadautan. Labihan gayud ang ilang pagpakasala batok sa Ginoo. Sa dihang nakabiya na si Lot, miingon ang Ginoo kang Abram, gikan diha sa imong gitindugan tan-awa, pag-ayo ang imong palibot. Ang tanan nga yuta nga maabot sa imong pananaw ihatag ko kanimo og sa imong mga kaliwat. Ug mainyo kana hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang imong mga kaliwat nga sama kadaghan sa abog. Ang abog dili maihap, busa ang imong mga kaliwat dili usab maihap. Lakaw og libuta ang tibok kayutaan, kay ihatag ko kanang tanan kanimo. Busa gibalhin ni Abram ang iyang tulda og didto siya mopuyo dool sa dagkong kakayohan sa Mamre dito sa Hebron og nagbuhat siya dito og halaran alang sa Ginoo. Hallelujah. Pila to katuig si Abram gitawag sa Dios? 75. Ikaw higala, igsuon, pila may edad nimo nga gitawag ka sa Dios? Ani nga bahin mga higala, nga gitawag siya ingon ba nga? Makarilit kay ko na ning ingon magbalhin-balhin ba? Nga, nablis kay ko na ni nga pulong nga gitawag siya ingon nga. Moingon akong, moingon sa kuha nga, balhin-balhin ka, nalagpuyo, basig asa na lang ka. Mura ka sa bato nga, dili malumutan. Kaya ang bato ko no magligid-ligid, dili malumutan. Pero nakabasa ko ani mga higala, dili man di ay dautan nga magbalhin-balhin ka. Like, gitawag siya ingon nga, inigbalhin ako, i-share lang ni nako ha. Inigbalhin ako, at tumamuhat si Ginoo, na ay mga leader nga ipiyal sa Ginoo sa kuha, dalhon sa church, halahin ako tay sa mga leader para lang adto sa church, no? Salamat kay si Ginoo. Inigbalhin ako dito dapita, halamang sangyaw sa pulong si Ginoo na adto ug hangtod na nga malukop-lukop na dapit sa dapit sa syudad. Di po dito dapit sa mga bukid-bukid na wala na pud to. Lagyo na pud kayo paluapon, no? Lagyo na kayo paluapon. So ana lang sa duol-duol. So nalukop inta ng mga halos mga iskina-iskina, nalukop. So nya mobalhin po dito inana. So ipadala daita sa Ginoo anak mga higala, no? Nga na ba napamalandong ko niini, gibalhin nila ilang tulda. No, ug magulan to mga higala dito siya lalim no, magulan to. Naitulda inana nya tulda gani to magulan so ay mga pisik-pisik. How much more kita maay kay tag Pinoy-anan, no? Wa ta nagbalhin-balhin, wala ta nagsigi og kanang wa ta nagsiglokdo sa atong tulda aron ibalhin-balhin. Pero glory to God na naibalay nga ikabalhinan. Maayo ra sad ang pagkatulog. Glory to God kay gibantayan ta sa Ginoo. Ana no? Unya dayon salamat kay sa Ginoo kini nga kuana kini nga basahon na naigo sad ko ani nga nagbalhin-balhin sa ilang gitawag sa ingon nga sa kinabuhi ni Abram nga tunga time Abram pa man siya no sa kinabuhi ni Abram nga sa iyang kinabuhi ba
nga bisan tayo ay mo ma-imagine ba, ako ma-imagine sa pagbasa nako niini na sila malipayon sila nangalagad og Ginoo, bisan tuod og nagbalhin-balhin sila silang tulda. Di sa ato pa wala pay di ingon nga pasalamat ka, higala nindot kag Pinoy-anan karon, dili ka maulanan, wala ka nagbalhin-balhin sa imong tulda, no? Wala ka nagbalhin-balhin sa imong tulda. Pero ako mga higala, wala ko nagbalhin-balhin sa akong tulda, kung dili nibalhin og puyo, no? Dito dapita na pod mag-abang mga bangay ramang gyud, pero glory to God nga gipangayon ako sa Ginoo, din ako mag-abang, so naa gyud, no? Naa, so glory to God nga sa hinay-hinay mga higala nakakuan ra yun, no? Pero diri dapita mga higala, dito siya sa Kanaan gitawag sa Dios, wala gid ingon si Abraham, wala gid ingon si Abraham nga o gipadala ko nimo diri dapita Lord, pero nganong nakalisod man ko, o wala gid tay mabasa, no? Nga gitawag si ingon niya to siya Ehipto, pagsamantala lang ngadto siya Ehipto ni puyo sa didto unya, then dito ra gitugutan po dito si Ginoo nga naikagutom kay aron managhan po yung mga hayop, yung kamilyo, nanaghan, di ba? Gitagaan siya. So glory to God na wa gid mabasa nga nireklamo si Abraham nga niingon nga gipadala ko nimo din dapita Lord, pero kanang comfort na ka ito, komportable na ka ito si Abraham dito dapita sa iya nga kuan. Gikan sa pagkataon niya 75 years, yung pag 75 years dito na nagkalisod-lisod na siya, naagi na siya kagutom. Wa tay mabasa mga higala nga kini diri siya nag-edad sa pila ka sa batanon pa siya. Wa siya nagkalisod-lisod. Diha na nato nabasa nga 75 years old na siya. Usa pa siya gitawag sa Dios, no? Nga gitawag sa ingon nga gitawag siya sa Ginoo nga kani mo ani adto ka didto. Gawas din na gawas sa imong comfort zone. Mga higala, kung ikaw nangalagad ka sa Ginoo niya, komportable na ka karon, gawas din na, no? Gitawag pagpagamit sa Ginoo, pagpagamit sa Ginoo para sa iyang kaymayaan sa Dios. Comfort zone na ka ito siya ba? Di gipagawas siya sa Ginoo. Gawas diri. Pero wala kita mabasa nga nagkalisod-lisod na noon si Abraham sa miadto siya Ehipto, no? Miadto si Abraham sa Ehipto. Kay naman kagutom unya miabot ang dakong kagutom sa Kanaan, busa miadto si Abraham sa Ehipto aron didto lang una mo puyo, aron lang didto una mo puyo. Glory to God, no? So gitawag sig ingon ba nga wa gid miingon si Abraham nga gitawag ko nimo Ginoo, komportable na kay ko dito sa kong pamuyo nya karon nga nag-alagad ko sa imuha Ginoo, nga ingon ani Ginoo nga kahimtanga subsob na ko nangalagad diha nimo, imo kong gitawag unya wala nagkalisod-lisod, kagutom lagi ni. So wala gid siya nireklamo mga higala, no? Wag siya nireklamo na ang iya halang gigampanan niya, giatubang niya ang problema, kagutom. So dito siya, no? Uban siya ang mga pagsamantalaan lang to dito. So dili gid exempted mga higala, no? Kung tawgo na gani ka sa Dios na aman ang kalisod-lisod man, no? Dili gid ta exempted ni anak mga higala. Kat-onan ra gyud, no? Makat-on ra gyud. Munig ingon makat-on ra gyud, mabalik-balik man nato sa word yung makat-on ra gyud tungod kay mao ginay maagian, no? Wa tay mabasa diri mga higala nga siya hang pagka pagkabatanon pa unsa undi gidritso siya diri 75 years old, no? Gitawag siya sa Ginoo ug niabot ang kagutom. Hello, makarelate ba ka ani? So mana nga balhin na pud siya dito sa Hebron, no? Balhin kauban sa iya nga pag-umangkon, no? So salamat kay sa Ginoo sa mga pulong niya nga dili gid ta exempted. Si Abraham gani gitawag sa Ginoo, no? Gawas din na og tanaw sa langit og sa bala sa baybayon imong kaliwatan. Sama sa abog imong kaliwatan, no? Panalanginan ko. Amo panalangin kanimo. Tunglohon pod sa Ginoo ang mutunglo. So no, so careful gyud ta sa atong kinabuhi, no? Komportable lang. Gitawag sa ingon ba nga makontento nga di lang gid ta magbagulbol kung maabot sa tuwa nga kahimtang nga wala
kay naa gid na uban gid na sa atong pagkinabuhi nini kalibutan. God bless.